So mayang adlaw igsoon nagmalampuso ng atong panimbahon diri sa Kampo Islam. So karon nasa likod na ko si Pastor Jirnan, nag-share po siya sa mga mensahe sa tungkol nga Dios sa kadaugan. No, mga kaigsunan, ang kining adlaw sa Domingo, nindot kayo ni magatapok mo sa imong mga kaigsunan diha kang Kristo. No, naghiusa kamo, nagampuay kamo sa matag usa. Although simbahon mo nato atong buhi nga Dios, pwede nato sa simbahon Sabado, Lunes, Biyernes, no, hangtod sa Biyernes, hangtod Domingo. Pero kaning adlaw nga Domingo mo gini ang special nga adlaw nga magatapok mo pag-awit sa Ginoo, pagdayeg inyo siyang sayawan sa inyong kadaugan, no, sa mga kalipay nga iyang gihatag sa inyo ha. Mga kaigsuonan, ang atong buhing Dios wala gyud nagkulang kanato, nagapa-remind ang gingon niya sa Mateo 6 chapter 33, unahon lang yun nato siya kaya tanang butang ato lang yung maangkon. So kana lang mga kaigsunan, God bless you sa tanang lantaw. God bless.